kung adunay maayong buntag, aduna puy aduna po'y maayong bunto. So, kamusta man tamang sulti o maayong bunto ko? At ang oras na sa alas 12 o sa alauna hangtod sa alas 5 sa hapon. So, ato ang isulti ang maayong bunto. Panangitan, makita ninyo ang inyong mga nagkalinain nga maestra sa agianan ba o sa ilahang mga rumba nila. So mga kamot katahuran pinaagi sa pagsulti og maayong uto. Pananglitan yun ka nga maayong uto teacher or maayong uto sir, maayong uto ma ana. So mao na siya ang pangayo og katahuran sa uto nga klaro. Pananglitan og abig gabi ima like alas 6 pa sa gabi hangtod mag alas 8 o kita niyo imong magpata o alas 8 anak. So ang unsa man ang inyong isulti? Ha? So mao ang maayong gabi. So ang inyong isulti kung naa ka mo makita na mga tawo or inyong habang silingan, kung ayaw ka mo, katakuran, pinaagi sa pagsulti ko, maayong gabi. Nangitan, maayong gabi itay, maayong gabi ityo, maayong gabi itiya, anak. Pero kita ang mga Pinoy, kultura na nato, nga mumano sa ato ang mga mas gulang pa ninyo panangitan sa inyong mama, sa inyong papa, sa inyong lolo ba o lula o sa inyong mga tito o tita nga mo amin mo sa ilaha kada sa ganit alas 6 sa gabi or kung makit-an man ninyo sila sa gabi mga kamuo katahuran na sa pag-amin o pagsulti o maayong gabi subao na siya. So, kay humanaman ka pangayo o katahunan sa mga kikan sa buntag hantod sa gabi pananglitan o gihatagan ka mo og usa ka regalo sa inyong isig katawo o sa inyong habang maninay o sa inyong amigo or kung kanang inyong hamang adlaw nga natawhan hatagan ka mo regalo unsa man ang inyong angay na isulti unsa lang gani? Yes, Joy, mo ang pagpangayo. O, gusto na gani, salamat. Maayo. Gusto lang gani ang isulti alona o hatagan kag regalo sa inyong mama or papa. Gusto lang gani, salamat. Gusto lang gani, salamat. So, yung inyong isulti, kung hatagan ka mo og regalo sa inyong mga isikatawo sa inyong mama mo ang isulti upag salamat. So, kung musulti ta og salamat, nagpakita nin siya o mas kanang inyong gi-appreciate or inyong nagpakita ka mo nga nalipan mo sa ilahang gihatag or pinaagi ka sa gihatag o sa pagtabang sa pinaagi sa pagsulti og salamat. Nagpakita ni siya nga inyong na-appreciate yun o inyong ilahang ihatag nato sa inyo ba. Halimbawa abi, si Sheena hatagan abi siya ni J-Rock og gift. Usab gani ang isulti, unsa ang man ang isulti ni Sheena? Yes, Sheena mo ang salamat J-Rock. Anak, ano siya ang dapat ng isulti mo ang unsa nang gani? Salamat J-Rock. Cool. Ang isulti ingnan man si J-Ron o ang salamat Sheena. Unsa man ang amay na itubag ni Sheena mao ni J-Ron mao ang walay sapayan. Ay ayo mga bata. Unsa lang gani mao ang walay sapayan. Kung ang
ang ubang tawo nagpakita og pagpasalamat or nag-ingon og salamat sa inyo, ang inyong itubag mao ang walay sakayan. Ang inyong gidawat ang ilahang gisulti nga sa salamat. So mao ni siya ang angay nga sa ganit itubag og nagpasalamat ang usa ka tawo sa inyuha. So ang mosunod na ekspresyon o pagpadayag pananglitan ug natamakan abi ni pananglitan natamakan ni Jeff ang tiil ni Higdenta. Unsa man ka ang isulti ni Jeff if wala niya tuyua ang pagtamak sa tiil ni Higdenta mao ang unsa lang gani pasensya. Maayo kaayo Jeff. Gani ang isulti? Pasensya. So, ang inyong isulti, kung nakasala man kamo or nakabuhat o dili maayo sa inyong isikatawo o sa inyong mga kaklase ninyo, mao ang pagpangayo o pasensya. So, ang pagsulti o pasensya ngadto sa ubang tawo nga nakabuhat mo o dili maayo, mao kini ang pagpakita na nagsisi mo o wala niya tuyo ang inyong anak. So dapat unsa lang gani o makasala ta, unsa gani ang isulti mao ang pasensya. Maayo mga bata. So unsa lang gani ang sunod? Pasensya o nakasala man kamo sa uban nga tawo. So ang mosunod pananglitan o naa kay gustong ipatulol nga pananglitan, gusto nimo ipapas ang imong kwaderno nimo sa imong teacher. Unsa man ang imong isulti? Mao ang palibo. Unsa lang gani palibo. So kung musulti ka og palibog, mao kini ang atong isulti kung gusto ka na musubo sa ubang tawo nga obrahon ang usa ka butang. Pananglitan abi gusto ka na si Tuberdi abi mo gusto abi si Tuberdi nga magulang og ka ng notebook ka like ka or crayola ka like ka. Unsa man ang isulti ni Tuberdi mo ang palihog ko kulang sa inyong crayola or pananglitan ingon ka mo palihog ko basa sa akong notebook ka Ma'am Giovanni ana sumo na siya ang inyong isulti palihog ang inyong isulti kadili ra ka mo dito nga mas na dito ako ang by ingon ana dapat mamalihog ka dapat o ang musunod mao ang pwede kani pwede. Unsa man din nang pasubok anang ingon ta og pwede. Muna siya ang isa na pagod sa pwede. So ang pasabot sa pwede, mao siya ang inyong pahibal-on ang usa ka tawo. Kung mahulaman ka mo sa iyang gamit. Unsa lang gani ang pwede pagpahibalo sa usa ka tawo. Pananglitan nga gusto mo mag-CR or gusto mo gawas kay mag-CR mo or namoy part mo sa gawas. Unsa man inyong isulti? Isa man sa inyo ka mo unsa lang gani ang isulti? Teacher, pwede ko magawas ingon na pwede ang inyong isulti. Nagpakita kini or nagpasabot kini na imuha silang gi-inform or kanang gusto mo nagpabalo mo kung sa ang inyong hanggong katon dili kay mudlit sara mo og gawas na walay idea si teacher ug magpunsa mo sa gawas, diba? So dapat magpahibalo mo o kung gawas man kamo or pananglitan nga magulang kamo sa mga gamit sa uban hilabi na sa inyong mga kaklase ninyo. Dapat mangutana usab mo og pwede ba nga mo ulam ingon ana. So ang pinakalas mo ang or pananglitan
kada human sa atuang klase unsa man ang atuang ginaingon mao ang goodbye. Yes, maayo kayo mao ang goodbye or muadto namo. Goodbye. So kanusa mo tamo og goodbye o unsa lang gani magpahibalo ka nga mo lakat na ka. So kada human sa atuang klase nung sulti kita og goodbye or muadto namo kay nagpasabot ni ana nga humana ang atuang klase mulakat namo. Pinaagi sa pagsulti og goodbye kay inyong gipabalo ang umang tao nga mulakat mo pananglitan sa inyong balay. Usa mo moadto sa inyong sa eskwelahan mananghid usa mo sa inyong mama or papa ninyo o sa inyong mommy daddy nga mulakat na mo or like moingon mo nga goodbye ma'am, mulakat na ko ana goodbye ma'am, adto na ko ari na ko adto na ko ing ana. So mo na siya ang pagsulti og kanang goodbye. So mo na siya ang nagkalain-lain nga mga kanang matinakuro nga pagpadayag o pagsambit sa usa ka istorya.